sinati og hinay nga halin sa matag adlaw ang mga vendor sa fireworks og firecrackers nga nahimutang sa Rotary Park, Magugpo Poblasyon, Tagum City. Ning kasamtangang giobserba sa katawan ang Christmas season. Sumala ni Abdul Pia, usa sa mga namaligya pabuto sa syudad. Nagsalig na lamang sila sa ilang mga suki aron sila makabaton og halin. Kung di nabati nila nga nagagamay na lamang ang mga nagapamalit og pabuto ning panahon na. Pero dili sa parehas before na kanang permitted with ang sales rate. Nakitang rason ni Abdul ang kasamtangan nga na sinating krisis o naghinay-hinay nga naedukar ang katawan, butang nga minga ang halin sa ilang mga paninda. Sa tumong nga makaangkat sila og customer, aduna sila promo nga gina-offer sa pagpalit sa naglaing-laing aligri nga pabuto alang sa pagsugat sa pag-untuig. Karon nga tuig sir kay mura na lesson siya. Pero suki na lang yun siguro. Nasayran nga nagikan sa Bulacan ang klase-klaseng pabuto. Kansang iladong lugar nga tigama sa mga dikalidad og luwas nga pabuto. Sama sa 100 shots, nagdula ang presyo gikan sa 12,000 pesos ngadto sa 15,000 pesos. Mga gagmay nga fireworks nga mas ubos ang presyo og daghan pang uban. Giawhang usab ni Abdul ang mga mamalitay sa mga lehitimong tindahan lamang mapalit og mga pabuto nga makita sa Rotary Park. Sanglit ilang magarantiya nga luwas kini og nindot ang kalidad. Dungan sa pagpahimangno nga mag-amping aron malikayan ang disgrasya. Nagsugod og display og mga pabuto sa nasangpit ka lugar niadtong Disyembre 8 nga mulungtad hangtod Enero 1, 2026. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw perminti ato ang vision. Mag-Vision X Plus of Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa nakahiyusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Larsanyol, XFM News.